Mayong adlaw mga kadiskarte, welcome sa akong YouTube channel. Ang atong diskarte karon mao ang ang atong diskarte karon nag-ihaw mi og pato, mao ni mga kadiskarte. Amo nang gisilab-silaban aron makuha ang iyahang balibo. Gigutom kami mga kadiskarte kay nami sa among bukid. So aron di tagutomon, mahuli ato nga gutom, mag-ihaw tag pato. Karon humana na tug kuhag balibo. Ready tad-tad na ni siya kay ato ang lutoon. Kuanon daw ni siya, dubuhon daw ni siya mga kadiskarte. Ahoy butan nila bagdahan. Mao rin ako ang magulang, gwapo. Mao na ako magulang. Okay. Gwapo ka na magulang, siya magluto karon og mao na akong ikagaw, naglubo siya sa among bukiran. Nakarang gamit ako, ano? Pasok pa. Dahon na. Okay, magmukbang mi karon guys. Ayan, naroon siya kaya. Kati pula ha. Wow. Okay. Patutin. Ngana na siya guys, hinlo-hinluan sa daan. Kuhaan siya og kanang murag uling-uling. Pagkahuman tadtaro na siya, pagkahuman aysa na pod siya luto og utro. Wa pa gani siya maluto guys, pero lami na kay lantaw no. Tambo kayo guys, sabi nimo guys, ang konsumo sa mga pato kuan ra mais, sahay, tahop. May nakabintaha ko naatay mga buhi kay kung gutomon ta pwede ta mag-ihaw, anytime ta makaihaw. Kasama na tundugangan. Dito joke lang na mga kadiskarte. Sakto ra ni ay kay cameraman diri po di po namon imahurot. Siguro mga viewers na ko din ha, kung gusto mo mari diri mag-ihaw ta og pato. Sa inyong gusto, pabo pwede. Okay, balo mo mga kadiskarte nga mahal kayo ang bugas karon. Ang sako karon sa hapsak dinhi nga humay kay 1.5 na. Unya ang mais pila ron 11 Jen. Okay, ug mao na akong agaw naglubo na lang siya og mais kay magpagaling na lang lagi mig mais ani. Kay perti naging mahala ang humay. Mao ni. Og samtang naglubo mi og mais, nag-ihaw pud lagi mig pato kay aron makakaon mi. Kay gutom lay kayo. Unya ang akong misis nanguha pud siya og utanon kay dalon dito sa Pikas Balay. Okay, unsa man na madam, alagbati, pakikuha daw kon sana. Alagbati. Nami alagbati di ay mga kadiskarte. Why? Nami takway. Okay, mo na ang kinabuhi diri sa bukid. Diskarte lang kita parang hukad ko kay mga una ta. Nanagadag ko yung bata. 8 anyos? Butan na tanang 8 anyos yan. Ang pertinan na itong kusuga makiro. Kay hindom ko sa una at tumigil sa mga manong tinduha. Pamilag sinigil. Siyod. Mao gani. Yan ang pang reels. Mga kadiskarte, hukad sa tagluto. Kay way laing kaldiron din dako-dako nya tulutuan sa pato. Kami daghang luto mga kadiskarte. Bisag mahal kay bugas, unlimited gyapon ang rice. Okay, tanawa ra gud ang mga kadiskarte. Akong hangyo sa gobyerno, bahalag mo mahal ang bugas. Alagid tanyo pamahali ang abono. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Mga kadiskarte na nagtingog-tingog din hinga pabo. O gutom-gutomon may kanat na po yung tripingan. Tapag ito sa obos Okay. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Og mo na mga kadiskarte, waiting pa na sila kung gutom-gutomon may.
Salamat mga kadiskarte sa pag-view sa akong YouTube channel. Ayaw kalimot mag-subscribe sa mga wala pa makasubscribe din ha. Thank you, Diskarting Bukid.